Salam, hello. Hello, daro ka mga bumalik. Sekarang. Ika salam. Ses. Hindi mo magdalo. Ah, sige, parang ka. Peace. Tito. Tika, mukha lang taso. Salam, peace. Welcome to our channel. Mag-unboxing silan sa Tikiguan siya ba, Et? Subscribe now. Unboxing Shopee haul for baby number 5. We have 3 parcels. Sige, siya. Asan? Ari? Subscribe now. Hindi ba kunting kayo silupin niya na? Sige, ba't ka? Order at Babychoices. Nyay. Wow! Ini na ba? Lampin. Di ka pa man, mangkas ka hier. Lampin. Kipentet. Sardenin. Kana kuanin ya, ngugo. Pajusup sa ngugo. Subscribe now. Lyka. Ha? Kana baby na. Yan, so pinamilin ka, violet. Malong. Hindi ko na idaan na. Dapat kanya. Ang basuong iganin. May sipa rin. Wow, sardenin. Ano ba ni? Pinik. Bas nambah basi dapat mana? Ini apa? Higan. Garam masuk lagi. Para unanin. Ano nanin? Batu mana mama? Subscribe now. Diba ini lang ko mana? Kunan una ni. Alam po. Una ibut to. Ito ko ni nani kasi. Niya yung gadua ni iyay ni na. Sarday ka? Isa. Ka. Wow. Ang panalday ka. Wow, aran niya ini. Nanisang Subscribe now. Hindi ka paggodya ka na babae, pink. Sige, sarday ka. Brush. Nabrasin na maso. Kanabras sa buka. Sige, anarday ka. Sige. Anarday ka. Pila, tama po ni. Ang takong siyan nga man ni Peli ka. Pink. Nay. Kuha na 5. Usap yun. Bipendi ka man, di ka ba mag-ayos ka ni Tagye. Bib.
Subscribe now. Matuto niya. Midjat ni. Midjat ka siya. Midjat matuto. Midjat matuto. Midjat matuto. Kaya kinangantok ko ni pumasok sa atin. Ayun. Tingin. Ang tao niya. Kuweba. Pinalo. Bilong pinano. May natawan mo ikon na. Kuwatan. Balda ka kina. Kebon maambok. Ako niya. May long sleeve. Hindi ka pa namin ito rin. Igani ako siya ba? Igani ako. Yama. Siapa? Short. Baby, puto lagi. Lautu, betutu. Lautu nin. Ayan. Lautu T-shirt. betutu. 3, Siapa nih? 6. Subscribe now. Baby. Bisa. Lagi. Lagi yang bisa. Buto. Yung tilo. Betutu. Ikan. Aku yang punya apa? Meron ka pa. Nakanya ikan peke. Lagi, puting. So fun. Meron ka man. Pagsalinan. Di ka pa man. Di ka pang kabrak. Lente dami. Subscribe now. Puting. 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 Ki princess sa nene. Panty. Larong pantinin. Pantin ka. Panti. Pututu. Kenapa panty to? Ay, putu. 4, 5, 6. Ya, pantin ka. Wow, orang pantinin. Yaki, alam niya, Yaki. Yaki niya. Piampan. Tapi ni nani ses. Next order from Kongchengjun to O2O.ph. Subscribe now. Oh, bisa tahu. Dapat itu. May bagi na to. Nanti ay oh, kung alin ka manin kayo ng pagkaibahan. Next order from kkxpp. Nama ses, masa ini sikit ang pinibukit na. Ay ito, ang pina ibikot. Malong ibots man ina. Ay, nagunil kay panty ah. No, mga panty ka. Amerikano mo ko ba? Wala ka. Panty ko kang tawa. Mo ka nagmani ka sa ati. Panty ka ko na tet. Ka? Wumpa. Subscribe now. Ini itu wumpa. Kiahad. Wumpa amanin. Ali. Yan ko na. Di, masayami enin. Ini tadi dulu, tadi pilih yang tengok. Kalau kita bisa tinggal, kalau kita bisa makan ini, kita nak tadi tadi mana tadi kita buang kan. Tadi mana tu, ke mana lagi? Nanti dia mana dia pergi. Tapi ini masuk lah. Nah, kita bagi tu nak beri mana tu? Si. Jangan. Nanti negara kon mana? Keliga kanani iligin. Oh,
Subscribe now. Na 1 month. Whoop. Ito yan na ko'y gamit ang gabi. Hindi ka na maamoy ito eh. Hindi ko na it. Hindi ka amoy ito. Ako na niya. Nambak ka na. Ka na buka. Subscribe now. Ipambuka ni buto. Ano na niya? Tayo. Hindi mo kay Salden ka. Saan kayo? Ano Nagdating siya? lang ito. Saan ba yan? Panty ni Princess. 6 pieces. Comb and brush. Shirt. Shorts. Mga lampin. Ahad shoes. Look karon sis. Look ay ayang kalo. Salam. Subscribe now. Nakapanty siya. Wala yan. Dito ka na pwede. Excited. Mukha niya. Baby ng tuto. Baby niya. Matuto na ni. Wala yun. Ayun niya. Lugo. Wala yun. Ulis niya. Lugo. Oh. Panty. Alala, panty. Alala, nisang ganda. Salden ka, salden ka. Wow, warang brush ni. Wow, pretty, pretty. Thanks Wow. for watching. Don't forget to subscribe and follow our social media accounts for support.